Sa kadiha? Kung sa bandiay? Bro, kita na. Muka na na asawa eh. Lami na kayo inom. Itong asawa, pati ka. Samok. Pungan tao gasa ta. Di ta kainom. Uhaw na kayong kamil. Siya. Sigig sunod-sunod. Eh! Gusto mo sa tagkao na ng pan. Sabi yung pantaw. Ano mo, hindi kayo ko ba? Hindi pwede ko makainom. Ngita, ipupagi mo kainom. Napog na taon-taon. Taon na siguro mo. Kami katulog na. Buhat ani. Hoy! Gamay ram ni bebe. Kasi gamay. Na di ba sabot naman nato na dili na kamo inom? Yan na ba ya kasi gira ka glass, gira ka glass. Gamay ram man eh. Isa ra ka shot ba? Isa ka shot. Nya og maganahan na pug ka. Mo na natong sabot sa una pa. Yung ano naman pong lipat-lipaton naman ko nimo. Gahi jud kag ulo ba wi? Kinunsaon nang naman na siya din ha. Asa na din mo nagitaguan di ay? Gara mo sa rep. Buan di sa rip. Wa man gani ko kita ana ambot asa nimo nagisuksok. Yan ako mo inom boy. Dapat lang. Kaya yung pagbayro kita ng sige kuan ana. Bawal na sa iyang inom-inom. Magbalik-balik pa gidong inom. Gahig ulo. Di na ba yun magkuhan sa sabot? Sige lagkuhan o magkasakit. Kita namang gihapon mag-assist ka na niya. Sige, kuhan ibog-ibogan ng mga tao din na may managulay mga sakit niya. Ikaw. Truha pa na. Iban na.